Awa, pre. Di ba nindot nga numan, pre? Pindot kayo? Tanawa. Bugnaw sa balibot ba? Bug na may palibot. Ano na tawag ko? Sabi? Sa Virgin Island. Virgin Island? Karon tag taon, pre, pasugba tag bangus, Oh. kilaw tag lato, isda, sugba tag ano tawag lang squid. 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 Ah, ka nang murag square? Squid? Square? Squid po. Squid lagi? Oh, square lagi? Oh, bota, pre. Nagkis ko ng tubig, pre. No? Sa. Tanawa. Bugnaw pa yung panahon niya. Ah! Tapos lang tagpo ng pangita na to. Sus. Smayo nga. Nakunahon na ka refre. Pindot sa kayo. Lindo, tre, pre. Waji abog. Kada sa way abog. Wag yun. Way langaw. Presko. Tara. Lindo, kini, tre, pre. Tara na pero. Ako nang imong ganindar ko yung hawak na. Yung langoy. Tagaliog, magod. Oh. Ay! Lasa, pre. Ni aga na ay. Pwede na ba ito bigay, pre? Basta naalang ka sa Virgin Island, pre. Okay na. Tubig ka Ba't pa nga. tubig ko ang kwan ba? Ay, tubig ko. Hmm. Mura na ihumol niya dito na. Yan na ba? Sorry. Ah. Bugnaw na kayo, oh. Ah. Parts! Ay, ay. Anong lagi mo? Inom, Parts. Bakit ba? Dito hana. Yay. Bugnaw ba? Siyempre, siya to, Parts. Ini harap mo na part. Di pa lang gidugay, Parts. Pasuka. Virgin Island, Parts. Sugpa pa may part. Sugba meron. Para butan ba? Oo ba? Siya Butan ba? pa part ah. Manginhasa ko doon yung part. Sige, Parts. Sige, Parts. Tinagang ko na, squawky, Parts. Tuyom. Sabi ni Swaki, kumain mo sa akin. Oh. Okay, bahala ka part. Buta. Ang lugar ba? Sa may mapili mo ron. Naka sa Dati ka din rin ng Virgin underwater. Island. Ano dito, di break? Ha? Pubrito sige kung adlaw break. Dito, dito. Naka sa underwater naghumol ba? Ay, hindi ko naman. Bayang Uber ni Kedua si beratur ra diri pre. Rator sad. Oh. Taga-tao pag sigud na duha ra man at duha. Kung apil to kaon mo sab, di jud mawa sa mga 26,000 kung pa na. Mapel ko siya. Kung dira gapon. Ako di ra gyapon. Ya, saan pre? Kunaw na pre. Kung nako break, kapag kumaigo sa atong shot na. Sige, mo sa pre. Tugnaw ba kayong Para maigo ka ba? Kurting lingaw. Indo tas panahon pre. Ligo. Tighan naman Koreana ra ligo na. Kanang magbikini ra? Spot area na pre. Mo ba? Oh, dagkan ra ligo pre. Pwede ra ta tanaw break. Wow. Anytime, anywhere. Wala ba Pwede kuda? kayo. Kanang sanglas ba? Isang masay. So na, mandayo na rin taon. Ewa, yung taob gamay. Karhunas naman ko doon. Sanglas no. Nanginas ganito sa mga parts. Mo sa lagi sad. Okay, squawky parts. Pero hato na rin yun na part. Kanda, awa. Na automatic. Hapson, hapson. May kinamangitag squawky. Tinaling. Das. Mau. Okay, dito pre. Indot, ano? Igo ka, pre? Tara, masang duha ka. Ilain ba? Sagol ba? Okay na, pre. Linggam sa kita. Huwag mo siya naabot yung bro, pre. Ini nga kung subba na napagod na itong, pre, iskwaki. Dito ron. Iskwaki ba? Iskwaki. Asa namang iskwaki ko? Pre, laki na ako na tumnan pre. Yun ni Swaki pre. Tama pre. Ano, pre? Swaki. Nga, parang ko na pre ba? Karaan pre. Awa pre. Awa. Wak, pre. Mga kwaki. Kwarta ba nga bungkig ba? Kwaki, dili Swaki. Ano ni kwarta nung hindi nakitin mo, pre? Ano, mga parin Sa ko din nangita pre. Kiraan mo niyo. Karaan lagi pre. Ano gini pre? Isa pre. Kiraan, pre. Kwarta gini Mga pre. tagat ni pre. Kwarta yun lagi ni pre. Kwarto to ni pre. Kwarta, no? Kwarto to ni. Ay sabi bebe, kaya di tarang dia pre para maklaro na pre. Ya ako sabi, dugay lagi ka lagi. Mo siya. Mas ba? Ako ni part. Ay karang-arang taon. Ah, ininayan niyo ko Kita na. makakwarta ba niya? Ipa kay basin. Hana na ba? Ah, Amo di sod, uy, nang sa tanto pagkatagaya. hana. Ano sa kanila? Dato kita ni pre. Dato kita ni pre. Puman ko na, pre. Ayaw si. Ay, Badato pre, kaya ko, pre. Kapuya din niya oy. Ano, Ano ni pre? Lah, Ay, mo na pre. ay, Kapuya. ay, lagi kiluga kan. Kapuya.
Gawa na ko. Uy! Buwan eh!